Cebu City ug Pasig City subling giila si Chief Implementer sa National Task Force for COVID-19, Secretary Carlito Galvez, nga adunay best practices sa pagsulbad sa COVID-19 crisis nga ilang gipasunod sa ubang bahin sa National Capital Region. Ang report ni Femery Dumabo. Ang pagkahiusa sa mga kapitan sa dakbayan sa Subo bisan unsa pa ang political affiliation ug maayong pagdumala gikan sa barangay level ngadto na sa konseho padung sa mayor. Kini ang usa sa giila ni Galvez nga best practice nganong padayon ang pagkunhod sa kaso sa COVID-19 sa syudad sa Subo. Kay namduman nga sa sayong bahin sa pandemya, usa ang syudad sa Subo sa adunay labing taas nga kaso sa COVID-19. Sila po nandun sa baba. Talagang pil na pil po ng ating mga mamamayan ang serbisyo ng gobyerno. So what we did is really, we localized the response up to the barangay level. Sa kagahapon nga talaan sa DOH-7, gikan sa kapin 10,000 nga total COVID case sa Cebu City. 174 na lang ang aktibo nga kaso, tuloy niini ang nadugang gahapon. 9,399 ang natalang naka-recover na ug 678 ang nakalas. Si Pasig City Mayor Vico Soto nga usa-usab sa speakers ni Tugan nga bisan bag-o pa siya sa pamunuan iyang nakatunan nga dilang kutob sa pagpamuno apan ang kapaspas ug pagsiguro nga makabot ang tinguhang kabag-uhan ang gikinahanglan. Not only be brave and you be willing to take that step and to lead people or influence people into crossing that bridge, there's also a question of what pace do you take? How fast are you supposed to go? Si Vice Presidente Leni Robredo nga mo'y keynote speaker ni Dugan nga bisan kulang og resources ang iyang buhatan atol sa pagtubag sa COVID-19 crisis. Ang pagsalig sa katawan ang bahandi sa pangagamhanan. Our trust is our currency. We don't have a lot of mandate, we don't have a lot of resources. So we will have to depend on private partnerships for us to be able to do many of the things that we wanted to do. But because trust is our only currency, we work very hard towards that trust. Uban ni Cleofer Lumayag, ako si Femery Dumabok. Balitang Bisdak.